Hello mga people, mga human being tips! Ang Twigs na karon! Ako'y customer karon. Unya, first time ni ma'am nga ni ari diri. Ayang buhok ing ani ang sitwasyon. Medyo, sa tanaw niyo ani, damage jud no. Pero nabunakyor na ako ni kaduha karon mo na siya nauli-ulian mo nang ako siya pwede na i-riban kay pag anhin niya gusto siya magpariban niya dili medyo kumuriban basta dili na mabunakyor primero kay dili kaya sa buhok kay mura guning nga brittle pagkariban unya karon kay highlights pa jud so ni samot daghan kay siya una nga ay mga bugto-bugto bitaw oh tungod sa mga rebanding nga mga ordinary plus highlights pud nga mga ordinary di man ta imo panghilabot basta ingana ang mga medisina labi nagwibi kay kabok kulot kay kabok so kinahanglan jud is kanang tarungon ni nagtrabaho kay para mo straight ang buhok muna nga hadlok kay magriban og buhok dili kay basta-basta sayo na kay tan-awon kada kong mga video balik-balik na pero kamoy mo tan-aw na sa personal ang mga trabaho dili pud basta-basta mag-analyze og buhok kay nagtuo mo og nagriban daghala pasagad at diri-riban tarungon jud na kay para mo balik ang customer akong gigamit nga color kaning Igora Royal niya ang developer nako 9% o 12% ya kani yang buhok ing tan-awa gani di ba damage kay no medyo na nga brittle man ni bantayan ni diri pag color kay atong developer nga gibutang day ani medyo higher na siya ya kay itom kay ni punuan mo lang ato siyang medyo gibutangan og isog-isog gamay nga color kanang murag 12 series kay para jud magpantay ani kay blonde man kay iyang buhok kay dili nimo na ipantay lahi pud tan-awon karon nagtimbang na pug ko og medisina nga glat kay damage kay iyang buhok dili ta pwede atong bundastic kumanan na nako ni gibutangan sa medisina ako lang punan og gamay number 1 ni siya para sa punuan ni nga buhok nga ako siyang butangan gamay og kaning zero para mo strong siya para maisog kay kuan siya kay buhok wiboy kaayo naghapon ni mga procedure nga daghan-daghanon ang ubang mga medisina ibutang kay dili pwede og ingori siya number 1 ana kinahanglan ang number 1 pwede nimo butang number nga zero kay para mo kuan siya mo strong bitaw maisog gamay ang medisina para madali ra gyud katulog sa buhok. Buhok akong gikuluran karon nakita na nato diha nga ang buhok murag ni buhaghag ya daghan siya highlights mo nang ato ning gibutangan og rebanding diring dapita kay ang iyang buhok medyo wavy ni punuan nya gigamit ato ani nga rebanding kay katuman siglat ang kani hindi ko ni medisina gibutangan ni number 1 ni sa silbi sagulan nako og zero nga rebanding kay para mo strong siya murag mukuan bitaw madali ra kayo matulid kay di ko ni mainganaon dugay kun mo straight nya kani diri nga dapit kani nga part di ari kani nga part kani ang ibutang ani number 1 nya kani diri nga ko ano pod medisina ibutang number 2 na pod para dili jud madaot ang buhok panikamutan ako nga dili jud madaot ang buhok kay dili basta-basta di ano mga buhok trabahoon na binag-damage kaayo ito mo niya ang gibutang ani number 2 with treatment niya o di pa ko sigurado ha nga maulian yung buhok kay nga na di ko mag-video ako yung video nga di ko sigurado sa tumoy nga nakuan ba ni naulian kay medyo ang buhok daghan kay highlights o mo ni buhok nga gibutangan ako sa glat rebanding kay wa na ko nagamit og bundastic kay madaot yan ang buhok kay iso ka ang bundastic may minisiglat nga yung buhok o daan na niya nga putol-putol tungod sa mga highlights sa una kay kani si ma'am karon pa man ni kapariban diri suway man ang buhok ato paningkamutan nga maulian in taon ni kay nagway tawo nga di maguol buhok nga madaot parhi sama ani niya nga kabalo sila nga ang buhok nagabritol na gibutangan pa jud og highlights so daghan jud kay mga bugto-bugto plus ang mga gamit nga medisina ordinary ra bugto jud ang resulta kadugayan gaplansa na pud ko sa iyang buhok nya kaning iyang buhok bitaw no ganiha makita man ninyo nga kaning mga dapit ani nga ka-highlights ning daan niya nga rebanding first time pa niya nga nagpariban nako nya nga brittle bitaw ang buhok no dili gyud nato na dayon matutali nga ma-repair so munang mutug-an jud ko nga ang buhok dili ta kasigurado magwapa ba gyud pagkahuman pero ug ato lang yung gamitan ani medisina nya kuan po maningkamot po ning ato ang kuan customer magbalik-balik diri pa treatment kay wa man gyud laing solusyon anang buhok na nga brittle magpabunakyor ra jud kay di ka magpabunakyor dili gyud na maulian imong buhok gabutang ko diri og tone down color nga intensity gisagol aning ato ang
isagol aning neutralizer nga milk rebonding kay para dili mawala ning ang buhok nga dili ko sigurado og maulian man ni or dili nya kani kung dapit sa punuan wala na ni color, plain lang ni siya nga neutral ang gibutang kay kung imo ning butangan pug color sa punuan madark na pud siya so i-tone down man ning dapit diri sa kanina color para mawala lagi ang tawo ni mga color niya nga tigbak ni ngano magud in taon nga kani bitaw magparibanta no advice lang sa magpariban ang ato maging gunahuna if magparibanta maadto ta anang mga medyo barato nga presyo ato siya i-compare nato sinina nato i-compare mopalit ta o panangbit lakos nga sinina or adto ta ato medyo gipang sale nga baligya ang mga bargain ug ato i-compare atong lakos ug asa nindot nila mura po ng medisina ug medisina ganing original nindot yun nagresulta kay proven and tested yun ng mga original pero ato ta sa mga rebanding nga ang bayad ra ng taon tag libo-libo libura pilar ka libo dili gyud para nang bayad jud ka kinamahalan nga rebanding nganong mahal na siya bayad proven na siya nga mahalo na siya nga medisina so ilahad yun nang giistudyohan para maulian ang buhok. If damage kayo ang buhok, kinahanglan jud nga magpa-treatment tag buhok. Sama to ang buhok ganiha, nga medyo kuan jud kayo dry kay sa nga tanan namuhaghag. If di na tubutang aging ani nga antibiotic maning Bonacure para mabuhi ang buhok para dili gid in taon madaot kay why Bonacure dili gid maayo ang rebanding mo nang ako jung ipakita ning Bonacure ang procedure kay ug walay Bonacure useless atong riban kay wala gyud mahimo ayo gwapa na kay ang buhok no so ganiha mingo ko nga dili ko probe nga magwapa pero gwapa gid siya kaayo hadlok magud siya trabahoon kay medyo daghang kay brittle pero nagwapa gid siya o dili jud ka madaot ang buhok basta Schwarzkopf product nindot yun na isang resulta pareha ni ma'am o sa istorya nimo ani ma'am gwapa lang gyud imong buhok wala na ulian na gyud siya unya di lang nako ni pakaligo og makay arong ang Bonacure makapenetrate siya iya kato bitaw ganiha nga daghang kay highlights na wala nang highlights kay gitone down at least na wala siya basta mga ordinary nga medisina dili gyud madutlan ang atong gi-highlights bisag usaw pa natong tone down nga na sa kitong sa isong ilang medisina sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel don't forget to subscribe Miss Human Being subscribe like comment below